Nasikop sa mga sakop sa Malalag Municipal Police Station ug PDEA Davao del Sur ang top 5 high-value individual sa lungsod. Human napalitan og usa ka sachet nga naay sulod sa gituwang shabu. Kagahapon sa kadlawon sa Purok Acacia, Barangay Poblasyon, Malalag, Davao del Sur. Ang suspect giilas kapulisan nga si Danilo Bingil Borromeo, 37 anyos, mekaniko ug residente sa Purok Maabiabihon, Barangay 3 de Mayo sa Digos City. Pagkapkap sa mga pulis, nakuhaan pagyud ang suspect og balor 27,000 pesos sa gituwang shabu. Sa Turil, Davao City, sikop sa drug bypass operation sa mga pulis sa Turil sa miaging adlaw ang caregiver nga si Randolph Amercan Lanzaderas og electrician nga si Ariel Cuema Panaligan. Tanan-tanan nakakuha og nakapalit ang mga pulis og balor 5,000 pesos sa gituwang shabu. Nangapriso na ang mga suspect nga nagatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.